Ang gipahigayon nga ribbon cutting og blessing sa bagong natapos nga modernong public market building sa Bayugan City. Ang senyales nga pwede na kining pagagamiton sa mga negosyante og mga katawhan sa syudad sa mosunod nga mga adlaw. Sumala kay Jinky Ladia, ang officer in charge sa City Economic Enterprise Division, mikabot na pa sa 38.4 million pesos ang katidad sa nasangpit nga building nga ang disenyo usa ka dry market. Ang karinderya section ini naka-aircon nga sama sa usa ka food court sa usa ka mall. Iagi matod pa sa LGU sa raffle ang pag-award sa matag stalls ngadto sa mga gustong maokupar nga mga negosyante. Gipaabot pa sab karon nga gidepanday nga ordinansa sa syudad alang sa mamahimong rate sa rental sa mga negosyanteng mugamit niini.